Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Home ni Marua. Elgin. Pero sige na. Pagunitan ako sa imong kamot. Dili ko makaparok kay gigapos ko niya. Niya, Salamat. Ay! Mala! Ay! Nagbatong kamot! Buhay na eh! Ay! Buhay akong kamot! Mga kamot, Ilsin! Buhay siya! Siyang katuloy mo kami! Magaluloy ka! Sakit kayo! Mapatulang ko tuloy ini! Ako hindi, Cruz! Ako hindi ito siya ang agdang! Marla? Ay, salamat. Nganaw kang yun yung ngipon sa kong kamot. Ay, Nasamad imong kamot, Elgin! nailat ko ni Gabriel. Dili na si Marla ka nang nasa sa ato tubangan. Usa na si kademonyong parangan. Oh, usa? Kinahanglang manambalon ako. Bantayin siya, ha? Bantayin siya niya. Oo! Ay, Marla? Marla? Oh, siya matubag. Natuog siya. Natuog na sad siya. Gusto gid siya, Lolo. Posible gid nga nakasuod na gid si Marwa sa lawas ni Marla. Og nagtago lang kini dinhi sa iyang lawas. Marla? Marla, pagmata. Oh, mihagok siya. Pero imposible kayo nga mukalitan siya ginano kung man mamaak ni Elgin. Gusto ko yung agtang. Ikapon ko yung agtang. Oh, bugnaw kayo agtang. Nga nung iyang lawas. Bugnaw kayo. Mura siya gihumulan o guys. ay, sakit sa kong kamot. Asam ka ko ini katambal sa kong kamot. Ay, musod ko ang kwarto kay sa hagdanan. Ay, magyapon mo sa aming kwarto, ha? Mangita ko katambal niya akong samad. Ay, isam ning nanawag. Si boss man eh. Anong nagbilag naman ning panawag? Ako ba siya tubag no? Eh, pala na. Di lang unan na ako tubagon. Di pa ko maghatag ng report karon pahin ni Marla. Si Tia Lourdes lang ang gusto na ko ikasulti karon. Uy, may tambal sa samad kining kwartuha, uy. Manang ha? Sabtan lang si Marla. Wa siya sa may kondisyon karon. Kinahanglan matangtang ka ng demonyo nga anaa sa iyang lawas maning. Kay nag-anam kini og kagamhanan. Pero ako mahibaw ko sa angin ko buhaton kang Marla. Manang. Dili sa mahimo ako siya ipadunggam ni Lolo Paulo o ni Gabriel. Naglibog na ko sa kubuhaton. Ayaw gyud og paduol kang Marla maning. Ug ayaw pagtutok sa iyang mga mata. Ako siyang anak, Manang. Busa imposibleng dili ko muduol niya. O magatutok siya mga mata. Pero nausab na siya. Manang gawas na sa kabinet. Sige na. Dili ko. Mawa ang ako kahadlok ni Marla kung ni ako sa suni ni maong kabinet. Busaan nilang una ko din maning. Pero kinsan na ibutabang na ko pag-atiban ni Marla kung mag-iningon ka na, Manang. Tagi lang una ko gigayon. Nga maam-ama na nga akong kaugalingon sa kahadlok maning. Marla?
Marla. Wala ka magliyaw ka. Mura lang gid og way na tabo ni. Oh. Miliyok na si Marla. Oh. Uy. Ano man ni? Gibakliad si Marla. Marla, ayo palabi og bakliad ha. Madaot ka ng buko-buko nimo. Oh. May pahiyom siya. Samtang nagpiyong ang iyong mga mata. Marwa. Ikaw na si Marwa, unsa? Nagpiyong ang iyong mga mata nga. May katawa siya. Mura sa kita man. Marla, nakabati ka man ako. Pagmata, Marla. Doon ako'y gusto ipangutanan ni mo. Marla. Mitubay siya na ako. Salamat nga nakabati ka na ako, Marla. Pero, mahimo bag buko ni mo ang imong mga mata? Dili. Ug nga nung di man ka gusto nga mubukas sa imong mga mata, nagsulti ta, di ba? Busa mas maayo nga, nagtanaw ka na ako. Dili, mahimo. Ug nga nung di man mahimo. Oh, Marla? Murag natuog naman sa siya. Oh, Marla, igda og tarong ha. Ang pagbakliad kun ayo pagbakliad kun matuog ka, okay? Marla. Maragid sa mulihok na. Pero, yun na ba? Lisod mo kanyang posisyon. Nagbakliad man siya. Nag-arko ang iyang lawas. Ang iyang tilog ang nagtugkad sa sahog. Oh, sige manang. Kung mahadlo ka na gini Marla, sige. Anin lang ka sa kusina, Pirmi. Aron di ka na magkakita ni Marla dito sa atik. Ngay maning, Oh, may tambal mo Elgin? sa samat. Nausa pa na imong kamot. Ganong nagdugo man na. Gipaak ni Marla, Noy. Usa? Iyang gipaak? O, Noy. Ilipat ko niya. Abi na kong tarong na siyang ikasulti siya ng may hangyo siya nga mugunit sa kong kamot. Oo niya. Unsa sunod ka na hitabo? Unya, sa ding gitulon na ako ni Marla ang akong kamot. Kalit na niya nga iyan ang gigunitan. O dayon, iyang gipaak. Unsa? Makapaybuhang kayo. Kung ganong kalit ko niyang gipaak. O ang iyang mga mata. Lahi na iyang tinawan ako, Noy. Mura siya, wa makailan ako. Mura ko kaaway nga iyang gipaak. Ay, Mo ba? Oo, sige, tambalin na imong kamot. Naitambal si kabinito. Iyon na, kinsa naman hebilin nga nagbantay ni Marla sa atik. si Gabriel, Noy. Oh, di ikaw na. Atuon ko sila. Sorry kay Noy, ha. Nagibiyaan ako sila. Saan nga, sakit man kayang nasamad kong kamot. Gabriel? Ay, maning. Oh, naunsa ba na si Marla? Ganong, may arko man niya lawas. Muna na akong nabtan ganina sa akong pagsuod, Noy. Gipaak ni Marla ang kamot ni Elgin. May nalang gani, kaya iyan ang gibuhian sa diyang ako na siyang gidait lang sa cross nga magnet. Unsa? Marla, anak, tarungan na lawas mo. Ayaw pagbakliad. Noy, di siya mamati, Noy. Murag nabungol na si Marla sa tinuod nga kalibutan. Unsa mo tanaw ning gibuhat karon ni Marla? Ha, Gabriel? Di ko gustong isulti ang niya sa kong nangunan, Noy, pero bisan usa ko na kong tanaw kang Marla, Noy, ning iya gibuhat. Larawan na siya og nasudlan og taotang espiritu. Unsa? Mao ka na, Noy. Kung mao ka na, tinuod na katahap sa imong apuhan. Napusis na si Marla ni Marua. Oh, Noy. Ato na dawaton nga mao ka na ang nahitabo ni Marla, Noy. Nga nakasuod na gid si Marwa sa iyang lawas. Ug wa na makapugog si Marla ini, Noy. Buot ipasabot. Nga mas gamahanan ka ng daotang Marua. Oh, Noy. Kaluoy tanaw ni Marla. Kalisod na iyang purma. Kanang iyang pagbakliad nga natuog, Noy. Usa na ka na sa ilanan nga gikontrolan ni Marwa ang lawas ni Marla. Ug di na kini makabati nato. Unsa? Aray, kalisod na giningan kong kaimtang. No? Elgin, may kaniya ka din sa kibatangan nilang kwarto na ko.
Doon na lang ko'y gustong isulti ni Mulo. Unsa man ka na? Si Marla, mayroon ko ng lawas. Unsay naa si muna na, lo, ha? Bisan wa pa siya mo arko. Dahil ako nibaw nga si Marua na ang anastas. Unsa? Wala si Marla. Gigapo sa siya ni Marua sa limbo sa una-una. Gusto ka, lo. Mausap lang niya sa kong una. Kinahanglang mapatay ang kasing-kasing ni Marla, Elgin. Unsa? Dili makaya mo si Gabriel sa pagdunggam ni Marla. Busa may tingali nga ikaw ang mabuhat ni Elgin. Unsa? Ako gyud? Himongon ko namang kriminal, lo. Kinahanglang mamatay si Marla, Elgin. Wa na ti panahon. Wa lang mo may bao kung unsa may tabos sa kalibutan kung mabuhi si Marua. Pero, lo, di taong ko makahimos pagpasakit ni Marla, lo. Makahimo ka, kaya wa ka mahigugman niya. Sige na, Elgin. Luwasa ang kalibutan. At agig kagawasan ng espiritu nga gibilanggo karon ni Marua sa kaugalingon niyang lawas. Kawata ang karaang hunting at tuwa ni Gabriel o tunggawa si Marla. Tumunggayod sa kasing-kasing. Lo, di ko kahimo na, lo, oy. Naghunaw na palang kung daanan ng kanang gipabuhat ni mo na ako. Gingiluhan ako. Nga, klaro na. Kung di ka makaimo, ako na lang. Usa? Ikaw ang mapatay ni Marua? Uy, di ka makonsensya na, lo. Di ko ang lagog ka. Kung maluhoy ka na, kubuhat ang akong itugo. Luwas ang kalibutan, Elgin. Patsa si Marua. Akong suwayan. Ayaw siya buhat ang yun. Lakaw na. Balik ka si Gabriel o kawatang hunting nga gilukluk niya siyang bulsa. Mayo ka ning buhatan, lo. Wa na ko'y naunaw na ang laing paagi nga mapugngan si Marua. Kana na lang kayo. Patya ang kasing-kasing ni Marla. Paduol kang Marla noy maning. Og ihungong niya nga tarungon niya ang iyang lawas sa pagigda. Oh, sige na noy. Gabriel. Sige na, buhatan na noy. Sige. Marla. Pasalo ako nga naingon ka na. Wa ko may bawa ko nakatampo ako sa imong kahiptang karon. Pero anak, kinilibutang sa imong raw na. Mahal ta ka. Mahal ka kaayo. Uy, nakakita ka? May tarong naghigda si Marla. Wa na niya iarko niyang lawas. Nakabati siya ni mo, Noy. Bisan ko wa na siya maglihok. Marla, Nakadungog siya ni mo. Mamitarong siya gigda. salamat Marla, salamat. Ngayon mong ipelo nagbayo yung lawas. May maning. Oh, Elgin? Eljan, may kaniya ka. Kumusta naman, Marla? Uy, natarong na may iyong paghigda. Mituman siya sa gisulti ni Noy Maning, Elgin. Giyungungan siya ni Noy Maning na magtarong sa pagigda. Ug mitarong siya. Mao ba? Oh, sa may sunod na buhato ni Marla. Kuan, Elgin, unsa may una-una mo ka, Marla? Ha? Gabriel, Noy Maning. Bisag usaw na kong tanaw. Naana si Marua sa lawas ni Marla. Unsa? Dili ko butuan na. Nakakita si Gabriel ka ganina. Mituman sa kusugo si Marla nga magtarong na siya sa pagigda. Mahimo nga si Marla ang nakabati ni mo, Noy Gabriel. Mahimo sab nga si Marua. Unsa? Unsa? Unsa but may pasabot to? Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.